So before ko mag-start ani na video, warning lang, consider yourself warned. Dili mi mga pro trader, gi-share lang na mo among nahibaw-an basin tay makatabang mi. So sa trading day naga-earn pud mi. So share lang na mo ha, pero dili mi pro trader. Nanggid po yung mga time na mapildi mi. So share lang basin makatabang di ay. So start na ta. Okay, nanapod mo sa akong channel. Ang ato ading topic karon no kay how to make money in forex trading. So na ko gibuhat diri na challenge or goal nato sa sulod sa tulo ka tuig. Ang ato ang capital is 41,000. Atong himuon og 483,600 pesos within 3 years. So ang requirement sa ani is knowledge. Adi siya ka mag-trade no, kinahanglan jud nato og knowledge. So dungag-dungag sa inyong knowledge is katong video nato na part 1 o part 2. So kung apa mo kakita ani, tanawa lang ninyo, may lang madungagan ninyong knowledge. So kay kung wala gid mo knowledge sa forex trading, basta ang inyong capital dili lang na maabtan og sa kadlaw no, mahurot dayon. Pero dili gyud na siya ingon na 41,000 ang dayon imong i-capital. Ang 41,000 is mo na imong capital sa sulod sa tulo ka tuig. So medyo libog no, so ako na explain karon. Ang imong yung capital is kanilang $100 or 5,000. $100 plus $20, so nasa sa 6,000. Mao gyud na imong sugod na capital. So ingani ni siya sa imong 6,000 sa kani una na bulan, ang imong capital is 6,000 kay nagdeposit ka og $100 o $20 kani. Ang imong makuha na interest is $12 ngano man. So diri ana siya mag-base no. Ang ato ang goal every month is 10%. 10% sa ato ang gi-deposit. Tapos ang period ani is 36 months or 3 years. So kada month magsulod ka og 1,000 or $20 sa imong account. So morning mahitabo na $41 tanan ang 41,000 tanan ang imong masulod or makapital gyud sa tulo ka tuig. So ngani ni siya. Kaning mga 20 diri mao ni imo ang monthly regular deposit. So kada buwan maghatag man kag 1,000 or $20 mao ni siya. Then ang kani mo ni ang interest. Kani mo ni mo total deposit, total interest ug balance. So explain ako no. Ang una nimo na capital is $100 or 5,000 plus $20 or 1,000 equals to 6,000 or $120. So mo ni mo total deposit $120. Ang 10% ana is $12. So $12 ang interest. So pag maabot nimo na na goal within 1 month, imong balance sa isa ka bulan is mahimo nag 132. Ang kanang 132 pagka next month is ada na pud nimo og $20. So ang imong balance ana is mahimo na siya o $152. Kay 132 plus 20 equals to $152. So pila man ang 10% sa $152, di ba $15.20? So mo ni mo ang interest. Ang imong total interest na is kani. Kumbaga mo na ni imong na profit sa duha ka buwan. Hantod sa imo ra na ipadayon, mo nang po nimong balance, dungagan na po na nimog $20 sa sunod na bulan. So mo na po day na ang imong kuan og 10%. So mao ni ang 10%. Pag ma-reach nimo na goal, mao na day ni ang imong profit sa tulo ka bulan. So kung consistent nimo no, so makonsistent pag yun na kung sakto lang gid imong knowledge sa forex.
kaya kay na no, mao nang gi 10% nako, tapos gamay lang na kapital kay para mas kuan gyud kanang kanang tinud-anay gyud bitaw kanang mga posible gyud ba, kanang kaya gyud abuton. So nga nilang no, kung ipadayon na nimo sa sulod sa tulo ka tuig, ang imong tanan ma deposit is $820 or 41,000. Ang imong ma-profit is $8,852. So in total mahimo siya $9,672. Ana siya. Kumbaga kung sa pesos pud ni siya, kung atong i-convert ni nga 9,672 times 50, mahimo siya 483,600 pesos. So dili lang kay na siya 50 no, kay sa akong experience every time naga-withdraw ko, ang value sa dollar is 51 to 52. So madungagan pa gyud na siya, pero dito lang nato gi-range sa iyang minimum 50. Ana lang no. So kaya ra kayo ni guys no. Buhaton pud nako ni. So mora ni ang atong part 3. Ang importante gyud is knowledge gyud. Magi pinaka-importante guys. Okay, mora lang sa ato sa karon. Salamat.